Morning managitay. Asa man ta? Datas dagat mo. Asa nga dagat? Managitay. Asa nga dagat? Sa Lapu-Lapu. Amo ni mong kuha mga katarget. Anong dam nito? Yung walang nagikuha. Bitaw ang dito. Paguliti sa gula pa. Na loko-loko ay. Oh, nay. Oh. Bunog di ka kadakupan ng bunog ay. Kailan loko-loko. Na loko-loko. Mga target among mga kuha kanilang mag pyramid nga shell ba. Dayon kaning maglumba no. Mo ni mga makuha din yan ay kuha si Paing usa ka kuan sikad-sikad say gikuha kuan oh loko-loko ang bunog man din na ang loko-loko asa man to dili gyud madakpan lisod na adakpon loko-loko lang uy sidlit ang bato nga shell oh ang lingin mga siyag bato gab-gab. Wanang dili madakpan. Lisod na dakpan ng bunog. Ato sa tuwa kay bas ba di bato man. Di man na ma-corner. Kato lang loko-loko. Loko-loko ba nya to pabuhaton ba? Na. Asan tong loko-loko? Ang loko-loko asa man? Katong loko-loko. Ang loko-loko dakpa ba niya? Atong pabuhaton ba? Dang loko-loko ay. Gupti oh. Ay sad ay luhog. Oh. Kaya itong dakpon loko-loko. Itong pabuhaton ba? Dakpan. Anibot na, anibot. Mga katarget, nagburot mga katarget. Puffer fish ba ni siya? Loko-loko ni sa mga. May mo siyang bulaw niya. Gab-gab fish oh. Fish. Fish. Yee. No. Dakpan sa. Ato ning dakpon, atong kaunon. Maing. Kaon dito na pa. Kaon bitaw. Lami man yan. Usaon ka bo. Iso dere. Ato lang sa tuwan, daghang loko-loko no. Asam tong dito sa bato nako. Kuha to nimo. Katong nasa bato nagpilit. Oh. Dali ko ano to. Oh, dali. Asa man to? Sa din. Asa man to dapit eng? Di man to dinhi? Asa man to dapit? Target na shield sa ilawom. Pilit. Okay. Da, kuha. Da, asa to? Taga aday, nataga. Target kinasunya ka dere. Tapos gid shield ay bato. Nay. Gamay lang. Kuha ka. Ka kani ba? Oh, shield. Sige, kilit. Ako'y doktok eh. Kaya pwede mabuak. Buak na salaan mo lang. Oh, tagak na. Ano to? Siya ano mga katawid dito? Ah. Kapag ito? Lalitob. Nani unod? Wala. Uy, pa. Nakuha ko eh. May unod? Asa, dali. Uyo ka pang batua. Asa, pakita. Ano to, nilami ba niya shield? Ubay na, kapit naman puno. Asa nga shield? Asa? Shield na? Wasin. Bato man ni ay. Ni bato ay. Lakan ni. Oh. Awa, lahi oh. Shh. Awa.
Awa oh, akong putkitan. Nakalayo. Tanawa si Gab ha. Lahat na lagi. Hindi na si Shil. Na din nay. Nay. Punita. Ano na unod ni? Sisyaw. Mo kana. Oh, na unod. Asa? Tuno ka? Tuno ka? Ay nan di anay.